Hi guys, good morning. Happy Fiesta here sa among barangay Mapua. Nag-abot na sila ni Mama Rosa. Ug nganong naa makadani dito na kay magkaon na. Si Gagay. May kinakauli sila. Si Iking naapo diri, ako igsuon nga naa sa initaw nagpuyo. Ay initaw matikaw nagpuyo. Akong igsuon nga kuan pinahabong. Okay. Sige na kay para magkaon na. Sila ni Mama Rosa, naana po sila ni Mama Rosa. Di ara sila guys. Si Ate Ile, igagaw ni Mother. Nagpuyo sila sa Kauswagan. Si Mama Rosa, si Papa Dudong. Karon pa sila ni abot kadlawana na karon. Nya si Madam Maya. Si Madam Maya. Tapos ang akong igagaw po nga tuwa dito nagpuyo sa Wao. Oh, diara. Si Auntie Tata po igagaw ni Mother. Si Madam Agnesia here nag-inusara. Ay, oh, kita na sa'yo magtagay. Saya, mag-inom mo na kaya. Maligo ka sa ulap ka pa. Ato dito sa kuan? Atay mo yung liliguan ba? Oh, sige. Layo kay to. Mandagkot mi ato sa simbahan ni Senior San Vicente Ferrer. Here si Madam Agnesia. Madam Agnesia, ato sa ko sa simbahan. Mandagkot sa ko nya si Madam Utik ug si Maribel. King, alin na King? Ay nabali naman na kaning isa. Asawa. Kauban mi ni Sherwin. Thank you so much, Miss M from Cebu. Isita sa timong kamot ito. Ali King. Nung sa din natulog kamot ni King. Pildi sa boxing. Ali na. Kauban ako si Iking akong isuon. King, ali na King. Ali na. Babe. Ta. Ali na mo kay mandagkot sa ta. Pasalamat sa mga grasya nga atong nadawat. Kuha na siya Chinese chicken na ah. Ali, diri rami mag-agi shortcut kay Duol Ramandani. Agpas bib. Karon jud ang katumanan diri sa among barangay. Kanahon nay simbahan namo diha. Kanang gym dong ba?
Here na tayo guys sa bahay. Galing na ako sa simbahan. So ang mga pinsan ko nandito na sila. Si Madam Agnesia is here in the house. And also si Kikin. Ang kikin niya bayot. Nabayot na si Kikin. Aminin. Nabayot si Bayot ka, Kikin. no? Bayot si Kikin kay dilig Our pakaingon. guys! Yeah. Ako ni Frank si Maya Mia, mga ka-wonder. Nga? Sakit ko lang. Ako siya lahat. Sakit ang syulalat. So murag nakakuha na gid sila. Nakatimtim na sila sa dugos. Di pa diri si Gagang. Oh, ang akong igsoon nga gwapo. Oh, dili ka panghinambog. Mo, mutira gini oh. Oo, tira. Kani siya nagito mi siya kay nanguling siya. Ese uling bayulit na gina. Unsa to Koreano Salvador? Koreano Salvador from Mantikau, Misamis Oriental. Thank you so much sa pagtanaw sa akong vlog Buhay Bukid. Ang akong igagaw, igsoon sila ni Inday Vlog. So di ami diri nagkatapok-tapok mga igagaw, nagkayagaw. Munya ang among kuan, Madam. ang among ladies wine kani sa siya karon. Moderate so. Kanang magmaoy, sulod sa ako daw lapugan. Wala may magbaoy dire. Oo. Isulat sa washing, daw ipatuyok-tuyok. Unsaon ken? Di, lapogan na siya eh. Oh, lapugan. Nya unsay ikasulti nimo kay nagignan man kani Agnes nga bayot ko no kay di pakaingon. Saan taman, wala man diha. Ah, Nabugnaw kayo. wala ko no diha. Ay, narakin. Wala ko no diha, guys. So di diri si Madam Aji og si Boss. Here, guys. Ang mga madam ug boss here. Ang ilang giinom makahay blood na, mao nang dili ko mo inom dana. Kay makahay blood. Maka-high blood sa bulsa. Kira ka? Kira. Amag maoy ang saon. Isulat sa sako. Di diri ang banas akong igagaw nga si Madam Agnesia. Ang yahang igsoon ani na sila product nga sinamak nga suka. Oh, sinamak nga suka. Nakabantay mo katong suka nga akong gidala diri nga naay tingkoy-tingkoy nga okay ilahang product sa Jensan. Love. Oh. Ay, ko na diha kay mao na diha nga kuya kay maski nga na kuto-kutohon ka nani ah. Tingab ka ba ya? Ang lab-lab ka, magpatuwa ko sa iyo. Ito nga. Ay, sabi na lang vlog, sabi. Okay na. Kani siya guys, kani. So karon, liwas na karon kay unsa oras na wala nay kaon. Kaganina Wala pa sudan. daghan kaon kagaya mo nang ang akong video wala jud ingon nga naka video jud kog maayo kay busy kaayo. Maya Mia. Di pa man ako kagkikin pa na. Hindi mo na yatin. Uy, bidong mo. Sige dong. Wala mi dali. Nag-atros dyan dito. Muna siya pag-mix mo din hindi mo. Pag-mix mo din yun. Pag mix mamatay na tayo. Mix ka wala. Sukat ganina? Eh, pati sige niya, magbuhay na din. Ako yung pala. Aganahan ka nga pagka-liwas sa pista, mag-ingon nga. Ayun nga. Istorya madama sa istorya. Dili tawag maoy. Diba? Makayang ka dira oh. Di ba magmaoy? Mura magkainom mo. Ibutang sa tiyan, ayaw sa ulo ha. Oh. Ibutang sa sampot. Oh. Ibutang sa sampot.
Yawa si Ming pa kwarto na. Wala nagay ka kwarto ni. Wala na ko nagsilitsi. Nasyo ko gagati. Abangan tayo ka. Makasingan Malugan. Kasi na to siya mga kwarto to pa ingon kay kunti na man. Kunti na niya. Naglahos. Yeah. A few moments later. Kay pesta malagi nang disco pod mi, kauban na pod nako ang akong mga igagaw, mga ayaan, mga uyuan, mga pag-umangkon. Kana siya igagaw nako, gwapa, liwat nako, maskin pa og bukid ang among lugar, pero grabe kalingaw ilabi na kong festa. Kay grabe kadaghan kaayo ang mga mandiskuhay. Panahon pod sa disco, wala pod ko'y pakialam kung unsa ang akong stepping. Bahalang magdupa-dupa ko diha, maghayang-hayang, magtikangkang, magtikungkong. Ang importante malingaw ko, si Kikin grabe makahakyod. Gwapo, laki, pero walay uyab, kay bugnaw og simod. Kana siya, idol kuno ko niya, taga Bukidnon, dagan kayong salamat. Maring Inday, Ante Mercy, kahibalo ko kung unsa ang inyong mga pinagdaanan, pero dili ta padaog sa atong mga pagsuway. Ayaw pag hinuktok diha maring, diara, tagay na. Si Alshel atong tan-awon yang mga moves, murag baki, nagtikangkang, murag pato nga nagtuwad, pero laban lang Alshel. Charot, kanang laki nga kaparis ni Alshel, igagaw ra pud to namo. And shout out the iPod o kay Angelo Abakahin from Bukidnon. Kani siya, igagaw ni siya nako nagpuyo sa Bohol. So mga kasikbit nga kabarangay sa Kabangasan nag-abot na pud sila. Kaning mga ibis amo ra pud ning silingan. Kani siya anak na siya ni Kagawad Russell Guapo. So tan-awa ang iyang mga moves atong obserbahan, pak ganorn. So daghan kaayo ang nang disco kay kadlawana naman. Kinsa pod nakarelate diha nga panahon sa disco ang uban manimaho og ilok. Ako maskin tuod og baho kog ilok, pero once nga makabutang kog tawas or deodorant, dili na ko manimaho og ilok. Pak, ang anak ni Russell Kagawad, kaluhan na silang duha. So daghan kayong salamat sa mga fans kay nagsuporta mo sa ako. Grabe jud kadaghan kaayo ang nang disco. Kani sila mga fans ni nako. Thank you kaayo. Si Sherwin wala siya nakauban sa among disco kay na siya nga matogra kuno siya. So kami kamera sa ako mga igagaw nan disco. Lingaw pod kay ko kay jamming kaay sila. Kani sila taga Kabangasan. Daghan salamat sa inyong pag-ana sa among kapistahan. So thank you so much pod Karin sa pag-anha sa among festa disco. So grabe guys, dili sayon mag voice over. So ako jud gisulayan kung makaya ba jud ako mag voice over. So Dani dapita na ay vlogger Dani, pero di ko sure kung pila ka book vlogger Dana. Daghang salamat sa pag-ana sa among disco sa kapistahan sa Barangay Mapua. I'm sure nalingaw pod mo. Thank you so much sa inyo ha guys. Pak Baji kana day. So ang mga bata nakalingkod pod sila diha tan-aw sa mga nang disco. Kinsa ni siya? Pak Miss Universe. Sige. Pak. O di ba? Di apa? Pak. Igagaw na sila ni Kikin, kanang isa igagaw ni Kikin. So daghan kaayong salamat sa inyong tanan sa pag-anha sa among festa. Si ate wala nagpalupig, sayaw ate. So nag-ulan, kusog kaayo. Ana na time nagpalit ko sa ice water. Pagsulod na ko, basa na kaayo ko kay nasapon man ko sa ulan. So lingaw gyapon kaayo ang tanan, maskin kusog kaayo ang ulan. So naamay atop covered court man. So tuloy gyapon ang disco. So naay wala nagpalupig, sige sayaw lang gihapon mo. Sayaw. So thank you guys sa inyong tanan, sa mga suporta ninyo sa akin. Si Jai, thank you so much Jai. Kay maskin tuod og ingani ko, respetado pud ko nila. Ate Rich ang ilang itawag sa ako. So thank you so much. Si Mike wa nagpalupig, hala sige sayaw Mike.
Thank you sa inyong tanan, sa mga suportan niyo sa akin. Thank you so much. Grabe kalingaw kaayo ang among disco. The next day. Hala, asa ang cellphone? Asa ang cellphone? Naunsa ni? Ang cellphone, maayong buntag, liwas na. Madam, pagtarong, madam. Asa ang cellphone? Asa ang cellphone? Pati cellphone nahubog. Good morning, liwas na. Good morning, good morning. Alshil ang cellphone. Ang cellphone. Asa, liwas na. Ang cellphone, igawas. Asa ang cellphone, liwas na. Unsa na ni Ron? Good morning, guys. Ang cellphone, nahubog. Ambe akong cellphone. Asa? Ang cellphone, Gerald. Hoy, ikaw biya gihatagan para ipadala diri, no? Kisa may gihatagan di ay sa cellphone. Ang cellphone. Good morning, liwas na ang cellphone, igawas. Good morning, pero si Sherwin nagkahamon. Good morning, guys. Gawas ang cellphone mama. Sabi si mama nga. Diara, cellphone. Aw, power bank.